matay no kung niapas sa namay manawag sa amo sa mga kabukiran. Sir, nay nag-apas diri si Koan kagawa na ng hatag tagtuhan. Apa ha? Grabe naman na kwarta. Saan man mo na pagbawi na? Tapos kumugastos ako sa eleksyon og almost 20 million. Bro, di naman ko ganahan mo trabaho ana. Pag human akong lingkod, except kung ako I don't know, di lang sa kumo judge. Welcome back sa akong Bitok-Bitok Podcast. Alone, ako Raisa. Donggan siya niya akong lawang nga ginawa, no? Nakakaroon din sa akong favorite na kuhan. Si tawag ni Couch. Couch ba ni? Mo ni diri po ko paminti mo lingkod after a very productive day. So muna akong paborito. But this time, gitry lang ako karon og check kung pwede ba ako mag-podcast. Karon ako lang sa isa. Just very quick lang podcast. Very quick nga update. So moto, sagang salamat. Nakadaog ta nga konsihal. Number 1 ta. Pasensya lang kung na yung mga iro kinakos balay karon. Anyway guys, again, welcome back sa Bitok-Bitok Podcast. Siyempre, sa tanan mga gasunod sa akong Spotify o sa YouTube, sa akong mga supporters, salamat sa intanan. So, moto, very quick lang. Yeah, humana ang election and just in case wa pa mo nakabalo, unfortunately, wala na ta mapalad, wala na ta nakasulod sa election, no? And to be honest, lisod, it's hard. Medyo naanay kabalaka daan, naanay kabalaka pagsugod pa lang kay kabalo mamon say naitabo nga nahimotang independent, di ba? Gitanggal ta sa partido, so nidagan gihapon ta nga bisag independent, bisag dagan kay atong mga mentors na ingon nga lisod kayo, mudagan nga independent, wala kay makinarya. But kailan mo ko sa akong self kana bang sige bahala, fight lang gihapon. And to be honest, nikumbati ko, this is not just for me but for my people, no, sa ilang mga family. So bisa pagdaghan ni advice nga bay lisod gyud kayo ang independent ka. Do syempre medyo gayam gyapon tag ulo kay syempre man ta ka experience ana. So ni diretso gyapon ta gani. First time na ko ni-insult ninyo nga giuperan ko og prior to my ito lang bigay burong mo sulod sa prior sa akong pagdagan ay nag-offer nga may pa kay tungod makas partido na ay usa ka position sa City Hall nga pwede ka diha palati sigurado pa na di pa ka mabala ka sa eleksyon kay pwede pang regular pa na siya nga position. Ayun na lang ginugdagan ay na lang irisgo. Wapo sad nga offer but mo lagi medyo nagunonam sa ko nga para ni sa akong mga tao then basig kaya ra lagi ni ana ba dagan man say ni back up sa tuwa nga sige mo support mi sa mo bahalag independent ka. So mo na nga ni dagan gihapon ta. So gibalibaran nato ang gwapo kayo nga offer sad, no, for me bagay ra pud sa ko. So many lessons nga among siguro gituyo ni Lord para ma-experience yun ako ni nga burn. This is really what's happening. I mean, this is really politics. Muni ang tinuod nga hulagway sa politika, no? I know, kabalo man siguro mo nga mas expose ko sa social media, maayo ko sa, medyo kabalo ko sa dagan sa social media na. But I tell you right now, lahi ragyod pod ang naaka sa grounds. Ano ba? Tama na lang giingon nga, sometimes pag ikaw kandidato, tanan na si mong palibot mingon nga kusog ka, maayo ka, okay ka. But you will never know until matugyo ka sa grassroots level. Pag mayon ka grassroots level, mauni ang mga dito gid sa mga katawan sa mga barangay o guban pa. And to be honest, kaning kapildihan, actually sa akong pag-record ani, gabi lang ko medyo nga tuloy-tuloy akong tulog, nakatulog na ko. But the past few days, wakay ko nakatulog kay una. Lagi, like I said, I was thinking of my people, sa may tabo sa ilaha, napaisa nga naburos, napakay kauban nga nagpalit og balay, kana may ana ba, daghang kay may mga plans, and moto na itabo nga, medyo
Bro, na ako'y feeling ba na guilty na noon ko nga, saan na lang ako ilang pamilya, saan na lang ako ang ilahang panginabuhi. No? Kaya naman na guys, kung mawala na ka, so katong under sa imo nga mga job order, mga trabante, mawala po sila. Kaya depende naman sa imo. So nahulog sila karong nga Tom Jones. Taman Rajon yapon sila. Tom Jones. Ikaduha, I want to be honest also nga, nabalakasag ko sa income, no? O sa akong kwan kay, sa akong pagkakonsihal, medyo gihimo mo akong mainstream ang pagkakonsihal. Pasabot nga, ga-duty ko, matag Monday to Friday, alas 8, mo atog ko City Hall, mo out sa ko alas 5, sabay ko sa akong mga staff. That's why very close kay ko sa akong mga staff. Bihira ra gyud na, I'm proud of telling you this. Bihira ra gyud kay nang usa ka konsihal nga makipaginabi uban gyud sa mga office mate, uban og paniud to. Promise, di ko bisa pa mangutana mo ana. Kaya ako gusto mo ko nga to learn their families, to learn themselves, to be closer sa ilaha. Tapos gusto sa ko makadong din, gitayan mo kong opisina, nindot pong opisina, na internet, na aircon. So, okay ra sad, di ba? So, everyday akong gimo siyang mainstream. So, dugay running na yung mga offers ako nga mga radio, programs, mga mga negosyo, tapos kanay akong hugyaw events, what na namo natutukan, kaya siyempre, kuan man gyud kay ko kanang kung unsay kung pwede pa lang kung hearing matag adlaw mo dapat mo tunga man gyud ko bisa pag dili ko chairman, member lang ko kay feeling lagi na ako I owe my position sa mga katawhan kay mo man consular gyud ko, so dapat gyud ko mukayo ta kabalo man gyud ko sa akong galingon nga dili gyud ko kwartahan, di ba? Kanang as in wala mo koy dagko nga negosyo. So I was thinking since day one nga, ang akong ipakita sa tao is kanang nanarbaho gyud ko. Ana ba? That's why bitaw, on this podcast or this video minsan ko nga, sorry po guys sa uban nga, kanang everyday mo to sa opisina, na uban mga ayo og mga dinag ko nga mga hospital bills. I want to be honest, di na ko kaya ng mga tag 60,000, 50,000, so magpatabang ramihan na sa mga congressman. Dati, napamangko kang Rufus, pero tungod kay gitanggal man ko nila, eventually, sa mga niagi na din ng mga tuig, kung na'y mga yu, wala man ko'y congressman. Si Lord Dansoan, wamampun na so kaniko, kaya siguro di man po may partido. So wala gid ko makadol ni Lord Dansoan, lisod sila pangitaon that time, o di na po ko kahatag kang Rufus, so wala ko. So most of the time, mga akong mahatag, ulaw man pero ako na isulti, say, natag 50, tag 100, anar yun, everyday. Mo galing usahay kung maka-vlog ko ang akong talent fee, akong pangayon bugas lang kay say pag naimuan na diha nay wala mi mahatag nay pero nami bugas nay basi gusto ka mga usa ka takos may ana lang gud ng mga bugas everyday na sa City Hall. Tatungod kay na ako permit City Hall kabalo po sila ana si Bernie Mosaka ana pasaylo gyud kay na magiuban nga murik ha mura 100 ra 150 ra nay mga pang events nga tag 5,000 10,000 wala gyud ko ka diling anak kadagan among mahatag. So, mo lang kay, I want, siyempre, again, dili man ko negosyante, gimon akong mainstream. So, medyo nakabalakas ako mo nang karon ko nga, wasa ko katulog kayo, saon na lang, napabay ko yung mga tulo ka anak nga nag-eskwela, mag-college pa, di ba? Kabalo na tanda ko na ako magiging sweldo, benepisyo sa counselor. Tapos napaibalay nga na ba, no? So, that's why medyo nabalakat ha. May na lang natay mga uban na itong mga friends pod nga naharap perminti na nag-support sa to. So karon ako yung mga series of meetings. Again, other lessons, kung nangutahan na mo, Dobby Bern, sa man na kuan ba ka, na nalugda ba ka, or sa may mo nakita. Again, ang lesson is, it's true. Na-confirm na nako, it's really true nga tinuod nga, lisod yun nga wala ka sa partido. Labi na kung independent ka nga, wala kay kwarta. Wala, again, akong utrona o ako'y negosyong dagko dari. Ako mga events lang yun, mga vlog, uban pa. Nga na lang, mga brand deals, pero dili gini nga anak ko kay nawala lang po ko sa focus ana. Gani, sa Bitok-Bitok University, wala kay ko yung mga joke-joke kay konsihal naman ta, na may uban nga seryosohon, bisag joke, may nga, lo, sa mga nga konsihal nga, gabinuang ana ba. So, medyo napugngan yun ang atong pag-vlog sad sa katong atong the usual nga Bernie Bitok-Bitok. Kay gihimo lagi nato siyang mainstream. Lisod ang independent because guys, again to be honest,
Sa panahon sa kampanyang nakalami sa both sides, duha ra magini ka side nga kampanya sa Violet o kaning sa coalition. Sa ila pa lang gud dito, sa mga meetings pa lang gud na nagudaay kwarta plus bugas. Kanang may anak ba? I mean, this is honest, ako lang nag-share. Mo report man sila sa amo, grabe siya kay namagay ko yung mga tao pod nga naapod sa pikas. Sa meeting pa lang nanay kwarta sa mga leaders pagpa-meeting pa lang, then after na bugas, that they're doing it every day. Every meeting. Tapos gwapo pag nilang meeting kay moabot og mga tag 500 ana ba ka mga tao ana. Sa meeting pa lang na sa mga kuan, tapos pag abot na sa campaign period lahi po tong pang-rally, di ba? Sa rally daghang kayo. Ang isa nag-atrium, ang isa sa Boulevard, kanalandaan, di ba? So grabe ang kanalandaan na exposure, grabe na kay na nga edge. Kami nagkaukos-kaukos rabi mi, kanang mini anang kaukos kanang ginagmay la. Sa among matag tapok-tapok na lang mi, lipay na mi moabot mi og 100 og 200 ka tawo. Bisa pag nahimuot sila, nagkatawa sila sa kuha, nag-ilyas-ilyas nalipay sila. But kung akong kwintahon sa number of people nga among na meeting na kaukos, kung mo target kag 80,000 votes to 100,000 bay, layo ra kay mi, narami sa, wartak, nakabot pa tag 50? 50? Naabot yung pantang mga 50 ka kaukos? You think? 50 ka meetingan? Nga nakadaghan ba? But you need at least mga 400 ka kaukos kung tag 100 lang. Di ba? Imagine mo, let's do the math. Nakoy kuan diri. Kanang kuan lang kay ba? So kung for example, target lang kag 80,000 nga votes, divided by kasagara among kaukos nasa 100 ra ka tawo kanamong tapok-tapok, na kay at least 800 ka kaukos. Tapos may gali ng uban matag rally nila kay matag rally silang tanan makadawat gyud og bugas, pang plate. Kami katawanan kayo, kapila mi naka-experience na tungod kay gamay ra mong bugas kay naman po yung sponsor. Ako sponsor lang gini ako talang guys, promise. Manausay ako di ra po kay ko ingon nga yung anak kalawang sakitan sa dako nga gasto, pero medyo guilty lang ko sa nagtabang. Pwede yun na sa among own money kay na may uban nga nituog yun sa atong advokasya. So na sila'y bugas, ana ba? Na one time ka or kapila na gyud nga kuan nga nay magmahay paghuman nga nganong yung pam nang iparapol-rapol tagata mig tagsa-tagsa kay ni ani mi diri. Ni ani ba mi diri kay ni kuan gyud mi kay mapil tapos giparapol ra ninyo. Kanang ma-feel ako, wala sa ko na-feel ako nga tama kung naa lang gyud ma'am, sound tamang gyud nga gamay ra man. For example, sa 100 gani permiro ani ang among diskarte permiro at least nay napulo ka abi na ko lipay na silang tagla 5 ka kilo nga nakay napulo or 20, di ba? Tapos 5 ka kilo di okay na sad na. Gingnan ko nila nga ma'am, mas may pa nang posto na lang ninyo tag 1 kilo or 2 kilos. Kaya mas may pa lang 2 kilos nga daghan kami maapod-apod kaysa napulo ra nga 5 ka kilo. So nakarealize mi tama ba? So takos. Mas mayo pa pero di man gyud makaya sa 100 200 tapos naalay pila 30 tay mo ra giparapol ang 30 pag human ang magyaw-yaw lagi. Ang di makadawat ignong ka nga may klaro pag kuan mo inyo paging giparapol hago mi. Kana tinud na realidad na siya kung gisulti. So medyo nagaling ko yung mga messenger kung ako pa masukog yun mo'y klaro mga kuan dagan na yung mga words ba. Pagdaog na ko halos tanan akong mga project, mga programa pabukid mi by hinterlands. Na isa ka hinterland nga mga 2 hours kalayo. Kapila lang mi nagbalik-balik, 5 na kaunom adto sa mga schools, tabang, tanan-tanan. Pero pag tanaw nimo sa final gihapon, wala gihapon, di gihapon kakasulod kay ang ending gihapon was the last minute ang kanang word nga kamang. Kung dili pa mo kanang mo nang word nga kamang, meaning anang kamang kadlawon ana sa or kanang sometimes Sunday or Monday ang mga tao na yung mga tao sa kandidato magsuri-suroy pila mo kabuk diri maghinatagay 200 300 ana. Makaluya to be honest kay grabe ba for the past first term ni mo biya mo hataka dito mga sagunsa na lang education tanan-tanan. Tapos pag ang ending day gyapon sa last minute day gyapon nga pag kwarta wala gyapon malimtan gyapon imong naagian ba. Makasabot ko because mo lagi mo may sitwasyon na lisod kay ila. That's why day naiuban mga kuan mo nang naiuban mga leaders nga mas may na lang pobre sila perminti para perminti ra gyud sila mangayo.
Muna akong realization. Wala sa akong nagmahay sa ilahan. Medyo nakasabot sa ko kay pungutong lagi sa kalisod. O like I said, gituyo ni Lord nga na independent ko kay okay. So mao gyud ni. So that's why they inganing may tabo. Ana ba? So medyo makano gyapon nga dapat di rally itong gisugod. Dapat sa sugod pa lang nagdilistahay na. Mga isa ko pasaylo kay sa sugod pa lang sa kampanya pagkabalo nga modagang ka. Actually ang dili naman ingon na ka ng vote buying. Actually mas grabe ang vote selling. Promise. Sila katong mga master nakabalo na sila pagdagan nimo dagan na mo message sa imuha nga klase mga grupo, leader ko diri na ko'y lista 100 mi diri to 50 mi diri ana. Sila na mo offer daan sa imuha. And gani on the election day, napay mag-PM. Abi na mo ni support you kay sir. Kami diri support kami sa pamilya, 20 mi diri. Uy, salamat. Nagyud na next dayon. Baka naman sir, naimo diha. Nagyud. Nagyud kompleto sa akong messenger. Gustoon man namo. Nagaling uban nga sir. Basig napay mo diha kay kami diri mo suporta gyud sa imo diri nga barangay. Basig napay mo diha kamang ka ana ba. Gustoon man namo. Pero wala pud dili gina mo di makaya. Tapos, like I said, ang naghatag, nagsuporta sa ako po, kidili po na sa mong own pocket. Nara po yung nagsuporta, pipila nga itong mga manito sa to ba. Pero, mo saan niya kong ginahon na, kabalo ka, I'm sure kabalo magyun mo, bisa pa mga tanong siya natin na yung mga nanghatag 200, 300. On the last minute pagalina, wapay apil tong panahon sa campaign, nga, bisag handshaking na uban, handshaking pa lang. Manghatag na, 50, 100, handshaking pa lang na. Banto ra mangyam-idi sila sa ato paghansi. Amo say munay ra. Pero tanawa, let's do the math ha. Kung i-target lang ka, ibut atok 80,000 na. I think the highest now is 6 digit, 100,000 ka no? Ang highest vote ng number 1. Bisa mo target lang kag 80,000. Ibutang nimo sa per tao nga imong gitagaan. Ibutang lang sa natok bisag 200 na lang average. Apil na ni sa campaign, during the campaign period, handshaking, during the rally, caucus, then on the last minute, ibutang na ito average 200 ang gigasto sa councilor. So, ba't ito 80,000 times 200? 16 million? Grabe yung saan mo napagbawi ang 16 million ba? As a councilor ha, arang-arang ang mayor o congressman, kaya naman sila mga project, so pwede nila katong mga nitabang nila, taga nila project. Councilor, in a year na mo, times 2. Narami sa around 1.9, no? Almost 2M. Pila ra ba ta? 1 year kung sweldo lang. Mga 1.8 lagi. Almost 2 million lang. Ta kung times 3 ni mo na, kay 3 years man ang term, almost 6 million ra. So kung mo gasto kag almost 20 million, giunsa man na. Wala miyan nga kwarta. Kaya nga sa kung matay no kung niapas sa namay manawag sa mo sa mga kabukiran. Sir, nay nag-apas diri si Koan kagawa na ng hatag tagtuhan. Apa ha? Grabe naman na kwarta. Saan man mo na pagbawi na? Tapos kumugastos ako sa eleksyon og almost 20 million. Bro, di naman ko ganahan mo trabaho ana. Pag human akong lingkod, except kung ako I don't know, di lang sa kumo judge. Kung na ba kayo giprotektahan nga kuan or sahay basin pride lang po. Kaysa bagay, lahi naman pong garbo. Gani, funny pa ni, kabila na may balik-balik sa kabukiran, kasagara akong istorya, kaya gusto lang ako iduso lagi ng sa mga farmers, nga tabo, nga kagayan di oro yun. Gani na sila ginamention na, ay sir, grabe na sir, wag na sila nabuhat sa komitiba, sa ngani agriculture, kana sila sa ilang pamilya sir, gadaog-daog, madunggan mo sila, ha? Mao ba? O yes, sir, mo gina lang sulti perminti adto kas kabukiran sir, grabe gina sila ana-ana. Grabe na. Mao ba tangan nibot mo lagi nag 3 terms. Ambot lagi sir, pero karon gyud sir sa kuan gyud mi sir nga dapat priority ana-ana. Pero masyak ka. At the end of the day, nag number 1 gyapon di sa mga kabukiran. So para bang sige tag yaw-yaw, pero at the end of the day, ingani day gyapon ta, wala gyud changes. Ibalik-balikan pa na mong kabukiran kayo sahay mo benging nun nga ay na nang bukid burn kay gamay ragbutanti tinusad ba po na kay gamay ra ba yung lagyo man kayo pero gikuan gyud
Do wala akong nagwana. I'm just telling you the truth, nothing but the truth. Pero mayon sa misang misis grabe po na Di mo sa ito kaya mo gasto kag tag 20 million, 30 million para lang tapos counselor ka. So sa imong, it's either pride ni or grabe sad. Pero okay lang sad siguro nga ni kaysa nagkabon-bon or except kung nagilahi nga ni support sa ilana ba. Mawala na. So what's next for me? As of today sa itong pag-record, thank you Lord na yung mga opportunities na. Gibalikan ako itong mga dating mga opportunity nga medyo wakay na ako sa gipansin kaya nabisi lagi itong pagka-counselor lagi kay hindi mo kita duty man ta perminti. Dugay rin ako gusto itong offer nga mag-teach, no? Kaya siyempre nabot naman sa edad nga gusto sa mag-teach. Radio program. But akong gusto nga radio program, dili na ka ng sweldado ka because you'll never get rich kung trabahante lang yung ka nga fix mong sweldo. So I want nga ka ng income generating gid siya. Kanang nakoy own product na ikaw nga na ba? Kanang imog ikaw gimagbuot sa program na bitaw. Burag ka na mas better. So kato mga businesses pod nga nag-offer sa kuha. May mo namang partner din. I would say, sige. Ito nang tanahon doon. No? Medyo mag-adjust kami sa among lifestyle. Siyempre, naanad betag medyo taas-taas na. But kaya man. Ang ako lang number one karon is sa akong mga tao, medyo na-worry gid ko. Shout out sa inyo. I would say I have a very, very good team. Promise. Puro guni sila mga beginners. Puro ni sila mga first time po, dili po ni sila mga anad na o kanang galing sa pikas ng politician, dili bay. Nagsugod gumi kami tan asin asaw mo nang close kay mi. Mo nang naginilakay mi sa on that first day paggawas na sa mga resource kay grabe mo bay nagsugod yun mi mag-uban mi mga on na ba. Grabe among duot ba. Nabilib ko kaya ako silang gitrain mo ni ana. At the end of the day, I therefore conclude nga medyo nakulangan gyud gyapon mi sa bala. So, confirm, lisod yun nga mag-independent, you really need to have more money. And again, magpasaylo, mga ayo ko pasaylo sa tanan mga tao nga ni PM o back naman. Boss, basi kami diri, or kami, gustoon man ako, pero wala yun, mora dito rin yun, limitado rin yun, mora dito among resources. Sa tanan po nga nag-PM sa ko, nga nag-support, sir, nag-single bote, may grabe ka sad, overwhelming. Katabang sad mo nga nakaginawa ko, thank you. Salamat nga na mo. Pidyo na ako'y feeling ikaroon nga, bro, di ko ganan mo gawas kay, bro, nakay feeling ito nga, mura gitridor ka nga, wako, pero pag gawas na ko, sir, I do, pa-picture na, pag-ipin na ba, so, right now, napoy lahi po nga, gina-offer sa ako nga ganan sa go, so, medyo, Tom Jones lang. Actually, nanghinay na ko giposipo sa akong mga gamit ito, kaya di na ko ganahan, kay June pa manggil may kutob 30. Pero bro, di na kayo ko ganahan mo ito sa City Hall. Di na ko ganahan mo tanaw sa presiding officer. Pero, I would just like to end this nga thank you. Salamat sa inyong gipa-experience ko ninyo, ani. Bata pa man sadda. 42 pa man sadda. Bata pa kita. First time lang ako ni nga disulod sa politics, nakadaog. First time sa lang ako ni nga defeat sa politics. Kaya dagang kay politician nga lang pildi. Tapos nibalik na sa, tapos na, I'm sure part lang yun eh. Medyo ako virgin pa ko, medyo na virginan yun ko maayo. But I'm so happy that at the end of the day, akong wife, si Lingling, shout out nga, napirminti sa akong kiliran yun. Akong family na ba? So, strong band. So, tuluran ni daw ni kapiestahan. If you're asking me now, mabalik pa ba ko sa politics? Di ko kabalo. Pangako lang na ibaw, hindi na ko muna kag-independent. Anyway, thank you guys. Atangi ko ninyo sa akong Facebook, atangi ko ninyo sa mga ganap. Makabalik na sa akong full-time sa akong pag-vlog, sa akong mga programa maybe, sa uban pa, businesses, alam mo, pag nailain ng opportunity lang, pag-ilain opportunity. Salig lang kita ni Lord. Si Lord naman gibahala ni. At the end of the day, sa pagkunsaon, siguro, nakalimita uban po diyan, ang dago kay kwarta, napildi mangyapon, no? So, musulo ito yung plano po sa Ginoo. So, maybe, excuse lang ako ning ulay kwarta. Basig mo gini yung plano ni Lord, di ba? Basig pagana na, kwarta si Bernie, tapos yung giyan na nga, mawala ang balyo, na, ato na salain.
nakadawat mo sa kwarta pero di mo mubutar. Kasi plano ni Lord. So salig lang gid gyapon ta ni Lord. Okay? Part ani. Daghang salamat sa intanan and magpadayon pagyapon na akong podcast. Okay? More exciting podcast, more guests and pohon. And shout out to my team again. I'm gonna miss you all, guys. Kita-kita gyapon ta. I love you all. Bye.